Shalom, takna na usab sa atong evening moment in the Bible. Ang atong scripture makita karon dinhi sa Book of Psalm chapter 91 verses 1 and 2. Ang Bible nag-ingon, siya nga nagapuyo diha sa tinago nga dapit sa labing hataas, mupabilin ilalom sa landong sa labing gamhanan. Ako moingon mahitungod sa Ginoo, siya ang akong dangpanan ug ang akong kuta. Ang akong Dios, diha kaniya ako mosalig. Sa pagsalop sa adlaw igsuon, makapahulay kita inubanan sa kumpiyansa nga ang atong Dios nagabantay kanato sa kanunay. Ang iyang presensya usa ka taguanan, usa ka kuta nga nagapalalipod kanato batok sa kahadlok ug sa walay kasiguruhan. Ang pagpuyo diha sa tinago nga dapit sa labing hataas, nagpasabot kini nga kita moduol kaniya diha sa pag-ampo o pagsalig. Bisan unsa pa man nahitabo kanihang adlawan, ang iyang anino naglandong kanato ug ang iyang mga saad atong sandiganan. That is our evening moment in the Bible. Shalom, shalom.